Ang kahibalo sa usa ka tawo maoy sukaranan sa kalambuan. Kini maoy magbukas sa dakong kahigayunan sa kausaban sa usa ka komunidad. Ang kahibalo og kinaadman parihas nga mahinungdanon sa kinabuhi sa usa ka tawo og sa pagmugna sa dakong impluwensya sa uban. Ang mga lumad ang gituuhang unang nagtikad sa yutang kabilin og isip tribo nga ang pag-uma maoy pinakaunang tinubdan sa panginabuhian. Ang kaangayan sa grasya sa tubig ug yuta maoy buhing timailhan sa buhi ug malambuong kultura. Sa pagdagan sa panahon, dili kapugnan ang kausaban. Lakip na niini nga daghanang sakop sa tribo ang nakakaplag og kaalam og kinaadman gikan sa nagkadaiyang lugar. Lugar sa kalibutan, bahin sa agrikultura, ilabi na sa pagpananom sa humay nga ilang gidala balik sa tribo. Apan subo pamalandungon, kung ang kaalam ubanan sa kahakog, kahakog sa bahandi, kahakog sa pag-angkon sa mga butang nga gitikad sa uban, ug labaw pa ang pagpanikas sa katungod sa isig kaingon. Sa dili mapuggang daotang pagbati, kini maoy nahimong mitsa sa pagsugod sa kagubot. Sa dihang panahon na kini sa pagpang-ani, gikuha ang tanang ani sa mga makinaadmanon og walay bisan isang butil ang gibilin sa mga lumulupyo nga maoy naghago og nag-amuma sa humay. Og suka didto nagisi ang kalinaw sa tribo. Bisan pa man sa mga panghitabo, ang kasibot sa pagtinabangay ug ang padayon nga panaghiusa aron mapadayon ang pagpanalipod sa yutang natawhan maoy naghari sa mga kasing-kasing sa mga lumulupyo ug pinaagi sa pagpakitabang sa babaylan ang tanan na hibalik pinaagi sa pagpinasayloay. Ang mga nagkabikil nga mga mag-uuma nagsaad sa dili pagbuhat pag-usab sa ingon og nga magkinabuhi nga malinawon, manggihatagon og madagayaon. Og didto nahuman ang kagubot og nahatagan og saktong bahin ang matag usa. Ang gasa nagikan sa magbubuhat maoy naghatag kanila og daghang panalangin og sila gibansagang humayanon. Mga kaigsunan, saksihan ta ang pasundayag gikan sa Barangay Libasod, ang hugpong sa mga mag-uuma. Your time starts now. No. Yeah.
San Miguel, ang yuta sa San Miguel. Ugma, dugma, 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 panginabuhi. Ugma, dugma, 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 manlihugna. Ugma, dugma, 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 panginabuhi. Ugma, dugma, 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 manlihugna. Magtanong sa buntag, sa kahapuno, bunga sa kalipay. Magtanong kita, ang anihunod, bunga sa kalipay.
Wow! An exceptional performance worthy of celebration.